Maigsoon mayong gabi ni atas sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko dinhi sa DYRF sa pagampo. Sa ngalan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Dios lang itong amahan, pinagi sa nga ni Jesus ng imong anak among gipangayo. Imong gasa sa kahimsog sa pangunahuna ug iwag sa dan sa katarungan pinagi sa Espiritu Santo. Amo sang ipangayo nga hatagan mo kami og mga kaalam nga gikan sa balaang kasulatan nga among masabtan ang imong tuyo labi na sa among kaluwasan. Amo sang ipangayo ang kalinaw sa kalibutan, Ginoo, sa mga dagkong gubat sa kalibutan, Russia, Ukraine, sa Hamas, sa mga Hudiyo, Jewish people. Ginoo, dungga nga mong pagampo nga mabut ang kalinaw ug pagbinatiay ug pagpinaseluay sa mga kasaypanan nga modangup kami diha sa tiilan sa krus kay diha magikan imong kaluyo gugmas makasasala. Amo sang ipangayo ang panabang sa mahal nga Birhen Santa Maria nga atong mahal nga inahan nga siyang pagampo ngadto sa anak dili balibaran. Amen. Sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Human ako karon sa Brad Rudy Rakasa, ang nabantog nga tig-usisa, tig-ukab ug tig-utingkay sa Biblia, aron pagpangita niya ng mga nagkasumpakiay sa balaang kasulatan sa katarungan, nga mahanaw ang pagduda sa mga tao. Nga nangingon, there are errors in the Bible and not acceptable. Nga nagang sayop sa Biblia og dili nato ang idawaton. Mo nang misyon ni Brad Rudy Rakasa, nasa si Amado Aquino, si Dennis Abarquez, usas mga sirir sa Catholic Faith, o si June Purka, kauban nato sa Catholic Faith Defender Cebu. Unya, dito maglangan mga igsoon, ato na yung matagad og magpampaminaw, unahon nato si Brad Rudy Rakasa. Salamat, Balsok, o ngayong gabi sa tanang yun natong mga listeners, labi na gyud diha sa Bamboo Village, Basak Pardo, Cebu City, nila ni Jocelyn Cañete, P. Villamor, ug ni Evelyn Andondon Rakasa. Maayong paglantaw kanatong tanan ug maayong pagpaminaw. Karon Batsok, aritas kasulatan sa Ecclesiastes 12:13. After all this, there is only one thing to say. Have reverence for God and obey His command, because this is all that we were created for. Sabi ni Saya pa, human ni ining tanan, usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura og kahadloki ang Dios ug tumana ang iyang nasugo alang kini sa tanang tao. Ecclesiastes 12:13, klaro kayo, tahura og kahadloki ang Dios ug tumana ang iyang nasugo. Sa Mateo 5:22, sa maayong balita Biblia ng kanayon, if you call your brother a worthless fool, you will be in danger of going to the fire of hell. Bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isigataw, malagmit nga may agom sa kalayo sa impierno. Mateo 5:22, bisan kinsa nga moingon buang ang iyang isigataw, malagmit may agom sa kalayo sa impierno. Sa Lucas 24:25, then Jesus said to them, how foolish you are, how slow you are to believe everything the prophet said. Lucas 24:25, unya miingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Nakaingon si Jesus, pagkabuang gayud ninyo. Ang akong pangutana ani Bradsok, di ka ni malagmit nga maadto ni sa kalayos impierno si Jesus Bradsok, naingon siya, kapag kabuang ninyo, paliw ko nagpatinaw ani Bradsok. Salamat kay Brad Rudy Rakasa sa imong mga pagpugnit sa Biblia nga nag-aagda usab nato sa pagtuon ug unsay kahulugan niana. Ang una imong isgutan sa Ecclesiastes nga kadtong mga tao nga nagahimog mga kabuutan o kamatarong nga kini sila nagsamok-samok o wa makahatag o kayuhan sa katilingban. Niya mo na pungtanan o kinsa kay nagsulti niya na ang Diyos ba o ang kontra ba sa Diyos. Kay sumala sa balaang pulong sa Diyos
nga kadtong mga matarong sa San Mateo Kapitulo 5, buluhan kadtong mga matarong o maghop kay sila makapanunod sa kalinaw o pakigdait. So ang usa ka matarong ug buutan mao'y tinubdan sa kalinaw ug pakigdait gikan sa panudlo sa atong langitong Amahan. Busa ang tumong og tuyo sa tao nga buutan mao nga siya makaalagad. Ay daghang mga himaytabo, mga aksidente, mga disgrasya diha sa atong mga kasilinganan, mag-una pagtabang mga buutan, mga mayang silingan. Musa mao na nga angay natong pangutan-on og 15 nagsulti niya na. Unya ang sunod nga punto nga gisgutan ni Brad Rory Rakasa mao kining buang. Doon na may tuo ka elemento ang puo nga buang. Kanang tinuod yun nga nasakit sa utok. Doon na mga brain damage. Nga ang usa ka buang maglakaw, magkatawa, muhilak, muligid, wa siya buot. O gana tinuod yun na nga physically ill. O kana dili mo ipasabot sa atong Ginoo karon nga atong isgutan. Nya sa Proverbio 4:19 nagisgot sa mga Ginoo nga adunay mga tao nga ang ilang mga panghunahuna wala na matumong sa tuno sa balaod sa Dios. O gingon nga sila nahimo sang sama sa mga buwang. Kay nayabag na ang ilang kinabuhi kay wa na mosunod sa dalan. Unsa nang dalan? The 10 Commandments of God. Unya ang ikatuo nga kun tagbuang si katao nga nagbatuntag kaligutgot, kasilag, pagdumot ug panunglo ba kana sala nagmortal panganog buang. Pero sa pag-ingon ni Kristo nga pagkabuang-buang yun ninyo wala ka mumudawat sa mga panagna. Ang mo't pasabot ni Kristo sa puong nga buang-buang nga sila nahigtan sa ilang mga kinugalingon nga pagsabot na binas Biblia. Private interpretation. So nayabag ang sunata sa ilang kinabuhi kay nasinayop man ang ilang pagsabot ug wa na sila maminaw sa mga panudlo sa propita. Kay sa Biblia, nasa Numeros 12:6, ang mga propita akong ipada, og sila nagatudlo sumala sa akong ihatag kanila nga panan-awon og mga damgo. Nga itong mga damgo, di man nakatuan kay bungalas katugon. Pero ang propita nga magdamgo, gipadala sa Diyos. Pero mga tao, misalikway, mibalibad sa pagdawat sa mga tagna sa mga propita. Mao nang gimingon na Ginoo pagkabuang-buang ninyo, sabot pagkamapakyason sa inyong kinabuhi. Kaya wa na mo katultol sa gusto nga daan. So mo na ipot sabot Ginoo nga wa to magsulting Ginoo nga gihalingan sa kaligutgot, kasilag ug pagdumot. So dili to makapaimperno. Kay usa to kapag tugan og hagit nga ang tao maminaw sa kamatuoran. Mao kadto ang atong tubag sa may pangutana ni Brad Rudy Rakasa. Niya ato na yung isunod si Brad June Purka. Salamat Brad Chok ug maayong gabi. Labi na diya sa Malapok Norte, Maasin City, si Nanay Pining ug si Tatay Krisin. Maayong gabi inyo diya tay. Ug labi na sa Matalom Liti, si Attorney Maninggulo ug si Padre Arche. So basin Padre ug unsay kuan pwede ra mo connect sa URF kung magkinahanglan mo diha Bible study sa CFD Cebu. So ipadalang rin Bradsok okay rami ana sa kagnaan Matalom Leyte labi na sung mamanghod din na sila bading si Domingo Purka akong mga manghod naapod sa Upon Lapu-Lapu City naas Basak akong manghod sang babay. So mayong pagpaminaw ninyo diha lug ni Mario Duarte diha sa Upon. So ako pangutan na Bradsok nag-ingon nga unsaon man paglahutay nga ang dili man makalahutay ang tao tungod sa sala nga nahimo ni Adan ug ni Hiba nya sa palibot na to sa may environment
mahitungod aning malaway ang mga biste uban pa nya ang tao mahuyang man o mapukan magyod sa makapito panultihon 24:16 unya ang tao kanang dali yung makasulti og di mao walay tao nga makapugong labi na sa iyang paglitok sa iyang baba 1 Juan 5:19 unsa may katinawan na to Bradsok unsaon di paglahutay nga naulipon mang ang tao sa yawa. Gingon sa kasulatan nga perseverance is one of the great gifts from God. Ang mo't pasabot niya na nga kining paglahutay usa sa mga gasa sa Ginoo. Muna nga tugin ang pangayoon. Kay suma sa itong nasayran, libutan ta sa mga makalilisang nga tukmod agda o tentasyon nga kita makasa. Parita sa mga lila sa sinido na mga mahugaw kayo, malaway kayo, na mga bangis kayo nga pagpakita nga dili gyud makaagda sa tao sa una-huna o birtud sa katarong. Munya bisan gani nga atong cellphone sa atong nabantog na nga Facebook, katagbo tao sahay mga kidlat lang nga mga malaway nga talan-awon nga doon na may abiding rules nga gipatuman nila nga dili mo appeal sa pasundayag diya sa Facebook ang mga hugaw ug malaway nga talan-awon. Kay that is contrary to the mission. Silang tuyo nga mao ang education for righteousness and entertainment. Bosa gikinahanglan nato ang Dios matud pa ni Kristo sinime nicel potestis facere. Without me you can do nothing. Wa mo'y mahimo ko nakuha diha kaninyo. Unya nagingon gyud ang Ginoo nga pagbantay mo kay pagalibutan mo sa mga pagtukmod, mga tentasyon, aron malukapag gid mo sa kasalanan. Mosa sa 1 Corinto 10:13 mingon Ginoo, ayaw gyud pagkumpiyansa o himuo kanunay ang imong pag-andam sa gayon. Ngay ladlad na sayawa ang pukot sa kahilayan aron ikaw makasudi na mapukan ka. Sa 1:34 nagpahinumdom nga andam sa Ginoo pagtubag sa atong pagpangayog tabang. Manamay tagpanapang sa Dios. Sa San Mateo 26:41 giklaro gyud ni Kristo, pagtukaw kamo ug pagampo kanunay aron dili kamo madaog sa panuway. So mo nga kinahanglan ang atong pagampo kanunay unya ang tumong ug tuyo nga hatagan tas Ginoo og mga taming kalasag nga molibot mosagang sa nagkalalaing tintal nga yawanon nga tong lawas do na sa iyang kugalingong tentasyon aron ta makasa kananglan og kaulag mga hunahuna ug dautan nga pagbati nga lagmit kita mahimong kriminal, lagmit kita mahimong adulterous kung mananapaw o masturbation mahimo sa pagbuhat og sala sa kaugalingon. So naa sa Sirach 21:1-2 aron dili ka makasala likay kanunay sa okasyon sa sala. Ngayon usaw na to paglahutay kita makatoliko giagda ta pagkalawat kanunay sa mahal nga lawas ni Kristo. Kay sa San Juan 6:54-56 mingon si Jesus, ang mukaon sa akong unod, ako mupuyo kaniya, siya mupuyo kanako. Ug ako magahatag kaniyag kinabuhing walay katapusan. Ug ako naa kaniya nga makig-away siyang kaaway nga maong yawa. So kinahanglan nato ang mga ayuda, mga tambag sa Ginoo aron nga kita dili mapukan. Nya pagbaton kanunay mayong basahon nga mabasa nimo sama sa Biblia, balang kasulatan, mga religious books sama sa kaagis mga santos. O kuyog sa mga kauban nga mga buutan ayo sa mga dautan og mga makasasala kay sila muhimo gyud og mga paagi nga matakdan ta silang mahugaw nga buhat. So ayaw kalimot, we cannot do anything to persevere until the end of our life abiding the word of God and the commandments of God. Kinahanglan gyud nga atong pagampo, paglikay sa sala ug kanunay pagbuhat og maayos si katao nya dili na nato hunungon hangtod tawgon tas Ginoo kana maong paglahutay.
Mautaw ang atong tubag sa pangutana ni Brad John Purka, ato din paminahon si Dennis Abarquez. Daghang salamat Brad Sok og maayong gabi kanimo og sa tanan nga nagsunod ning ato ang programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Also greetings nako sa live streaming sa Facebook. Maayong gabi kaninyong tanan. Labi na gyud Brad Sok diha sa Tungkop Minganilla ni Kapitan Jerome Cabriles og ni Brad Edwin Paragoso og sa Mandawi si Attorney Mark Johnson Cesar og ni Brad Alan Tanggapan. Maayong gabi kaninyong tanan. Brad Sok, ari ko sa kuang pangutana mahitungod sa fiesta. Sa fiesta Brad Sok, daghang kaayong mga kalingawan labi na gyud sa unang nobinaryo hangtod sa ikasiyam naagyod ang mga entertainment. Ang pangutana Brad Sok, matod pa sa mga dili Katoliko, mga laing relihiyon nga dili man naangay nga magkalingawan kung pangkalihukan sa simbahan. Ngano man Brad Sok nga kung dunay pista naaman ng mga sugal, mga kalingawan nga malaway, labian ng mga misgi o guban pang mga entertainment nga makahatag sa tao sa tentasyon, nganong gialaw man na sa simbahan Brad Sok. Ang ako pangutana Brad Sok, doon na ba tayo mabasa Brad Sok nga kining pista balaanon o dili ni angay sa gulan o mga entertainment tay ang pagsabot ng Brad Sok sa mga laing reliyon basta doon ay pista naagi ng kalingawan o mga sugal unsa may katin-awan na nato ani Brad Sok. Mao nga may nungdanon kayo nga ang magpista sa usas mga baryo o sa lungsod ba kay religious affair man na. Kailangan mo ato sila sa pare mga yung advice unsaon man pagka mahimo nga mabungahon sa espirituhanong kinabuhi o sa lawas noon bang kahimtang sa pagsaulog sa pista. Kaya ang pare mo tambag yun na nga ang pista labi na sa atong ipanungod sa mga kaagi sa mga santos, kinabuhi sa mga santos, nga atong sundon ang panigingnan sa mga santos sa buutan nga kinabuhi ug mauna ang tuyo sa pagsaulog nga gisambugan gyud sa labing mahinungdanon nga mao ang pagampo o usab sa mga pagsaulog sa pista do nagay santos nga misa mabulukon og uswagon kana sa kinabuhing espirituhanon. Pero mo na bat as in English pa na pero doon naman yung mga kapunungan sa mga baryo nga nga natog civic organizations. Niya mananghid sa sila by authority or permission from the authority sama sa mayor ba o gobernador ba, barangay captain ba, mananghid sila. Nga doon ay magkalingawan. Kalingawan ba ron sa mga sayaw, baile, kalingawan ba ron sa mga drama, stage drama, kalingawan ba ron sa fundraising sama sa kining buwang o sugal nga sila makabaton og ingnon nato bahin sa makita niya ng sugalan. Niya mga baile nga usahay makahimo ng kaigayunan sa pagpakasa. Kaya mga babae, lalaki, minyo ng uban nga mugako sa babae, mubati nagkahinam o malawayon nga pagbati, sala na. Labi nag-uyuna na ganila. So, mo na nga, dili na mapuggan sa pare. Kaya mo bitong nana sa Biblia sa San Mateo 21, versikulo 22, nga ang iya sa gobyerno, iya sa gobyerno. Ang iya sa simbahan o iya sa Diyos, iya sa Diyos. Mo nang mingon ng mga nanguo sa organisasyon nga dili tuhop ang iyang pagkakristiyanos nga pasag nilang may kay nananghid naman may sa civic authority, nanghid na may sa mayor, nanghid na may sa barangay captain. Mo sa ayaw man yung pagbuti kay amo man mao na ang nganla natog naka problema nga ang pare igo tatong makasulti nga no, do not do it during our 9 nights or evening, 9 days of Novena and culminated by a mass. Ayaw nig sambugi. Ya di mo na patuo. Kaya ilang masaming pagkita ang ilang kining permit. Nagkitagan silang permiso sa mga kalingawan. May lag kalingawan nga purely maayog matarong. Pero sambuga na sa mga sayaw, pidok-pidok ang lights, unya mga minyo, mga pil,
mga daga, mga minyong babae sa mapil na moabot na ng panahon sa pag-inilugay sa kaibog ug kahinam nga mosangko sa adultery, mosangko sa fornication ug dako ng sala batok sa Dios. Mao na nga dako ng problema. Pagato na ko sa Mindanao, doon ay sa kalungsod itong Quezon, Negosyo Brasok did not happen. This kind of mingling of civil in our religious organization or programs, amo ginagi giputul. Kay mingon ng mga tao na kinahanglan mamigsalapi para sa misa na ihatag sa kining stipends pare. Mingon ang mayor Kamiray mag-igo na. Ya, ang mga kalingawan, iya yung giputol. Ang mga baile, mga sugal, perya, nga makahimog kay gayunan sa kasalanan sa mga tao. Iyang gibugtaw o gidili sa iyang pagdumala dito sa Quezon. O na may lang makatunong tag usa ka mayor nga pareha og hunahuna og kasing-kasing niya na. Nga nanagang, nanalipod sa kahimtang moral sa katilingban. So matod pa niya na mga kalingawan din pero clean and moral somewhat kalingawan nga makaagda sa kining tinuhuanong pagbati o makalingaw sa Diyos nun nga kalingawan. Dili ka ng sugal, dili ka ng baile, dili ka ng mga firya-pirya na mag-inom, hubog-hubog o mga sugal, wala din sa Quezon matod pa niya. Manang nako, mahintag tanang mayor sama ni kasing-kasing mayor kasi asa pamandaita sa Ginoo o sa Yawa. Lagad ta dinis mga tao, busa ato sa panihon malangita o kini usas paagi nga makapalangit nato ang paglikay, pagsagang sa mga kahilayan, mga kadautan nga isambog atol gyud sa tinuhuanon og relihiyoso nga mga gabi diya sa pagsimba o diya sa pagampo, diya sa pagrosaryo o pagnubina. Ako dili makaakwara. Nanalipod ko sa mga katawhan. Salamat mayor. Kailan ako nimo nga ikaw gyud sa katawong di lang higala sa katawhan. Suod kas Ginoo kay mong gigiyahan ang mga tao sa husto gyud nga panig-ingnan sa kalingawan nga dili offensive, dili damaging, dili makadaot sa mga tao. Saludo ko. Mao to akong kasulti niya itong maong mayor sa Quezon, to sa Mindanao, nga naka-amigo mami, busa naka-saludo ko sa iyang mayong buhat. Balik tani, Brad, Rode Rakasa. Salamat pag-usab Bradsok ug usbon ko mayong gabi sa tanan natong mga listeners ning atong programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko, labi na gyud diha sa Sitio Laguna, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Role Blo Rivera, Nelson Reyes og ni Luis Antumo Abing. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Bradsok, aritas kasulatan sa 2 Tesalonica 2:11. God sends the power of error to work in them so that they believe what is false. Sa binisaya pa, tungod niini, gipadad-an sila sa Dios og dakong kalibog aron motuo sila sa bakak. 2 Tesalonica 2:11, klaro kay ang Dios nagpadag dakong kalibog aron motuo sila sa bakak. Sa Lucas 24:20, sa maayong balita Biblia nagkanayon, our chief priests and rulers handed him over to be sentenced to death, and Jesus was crucified. Lucas 24:20, klaro kayo nga ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga pangulo mitugyan kang Hesus aron silitan si Hesus sa kamatayong o gilansang nila si Hesus sa krus. Lucas 24:20, klaro kayong gilansang sa mga kadagkuan sa pari, gitugyan sa kadagkuan sa mga pari si Hesus. Sa 1 Tesalonica 2:14 o 15, sa mayong balita Biblia na kanon, gilutos kamo sa inyong katagilungsod, ingon nga ang mga magtutuo dito sa Judea gilutos sa mga Hudiyo. Gipatay sa mga Hudiyo ang Ginoong Hesus ug ang mga propeta. Akong pangutana ani Bradsok, kinsa magyud nakapatay ani Bradsok?
ang makadagkuan ng mga pari o kining mga Hudiyo. Paliw ko nung patinaw ni Bradsok. Salamat kay Brad Rudy. Pero sa imong unang pangutana, unang imong ino na to, pagpadayag nga gisgutan diya sa balang kasulatan. Pero unahon na itong ikaduha. Katong mga pari ng imong gisgutan, mo ito mga pari is mga Hudiyo, ng ilang tinuhuan sa badong ilang ipapahulay. Daghang kay silang mga dietary laws kanang balaod sa pagkaon, mga isidang way hingbis, baboy, uban pa, gidili nila. O nga ang ilang pagtuo, nga kinig yung Judaismo, mo itinuod, busa dili ang ipulihan sa laing pagtulunan nga gi-introduce ni Kristo mao ang Christian faith, the Catholic faith. Niya, ang mga tao sa nga miduyog aron paghimo sa pagkiha, mga Hudiyo sa to. Hudiyo itong mga pare, dili to paring Katoliko, o Hudiyo sa to ang naghimo sa mga ngalan na to, filing cases against Christ. Pagtumpi o mga sumbong batok ni Kristo, nga ang silot, kamatayon. So, dili tanto ito ipasangil sa Iglesia Katolika nga mga pare. Unya, kinsa magin ang nakasaw, karita sa Isaiah 53, ang hinungdan sa kamatayon ni Kristo tungod sa kasalanan sa mga tao. Isaiah 53, unong ito sa 6, kay si Kristo walay sala. Ingon sa nating karnero, nga ang tanang mga kasalanan sa mga tao, gipatighug sa tibok lawas sa mong nating karnero, o nasamad-samaran, yan dugo, gipaagas, o kinungdan nga siya namatay, tungod sa kasalanan sa tibok kalibutan. So, sabot nila na ito ipasangay lang niya itong mga pare nga Judaismo o sa mga Hudiyo mismo. Apil sa ta, kay kita makasasalaman. Mo ng restoration of our reconciliation with God, ang atong pagpayuli sa atong pagiguli sa Ginoo, mao ang atong tanan, tagsa-tagsa, challenge Ginoo sa pag-angkon sila nga sila kita makasasala, pagbiya sa atong tanang mga sala, pagtuman na sa mga sugo sa Dios, o pagbuhat o mayo. Na sa Ezekiel 18:28, ang Ginoo mingon, kung buhaton ni sa tao, sila makaangkon sa kaluwasan. Doon na kayo unang pangutana na itong sawa pa ni mo hisiguti itong mga pare. 2 Tesalonica 2:11. Oh yes, ito na. 2 Tesalonica 2:11. Kanang ingon diya sa 2 Tesalonica 2:11-12. Ngayon pagkadako ang paglibog sa mga tao. Padako ang daotan nga balaod sa mga sa tao. Ako ang Diyos. Ya, usa man ang mong matang si Diyos nga ipadama niya ang ngilan. Penalty dito, Rod. Silot ba? Kaya samtang Ginoo nagdaag mga magsasangyaw, aron ang tao magkadungog sa mga balita alang sa kaluwasan, ilang gibalibaran. Ilang gigukod o gilutos ang mga nagdaas sa mga balita. Mo nang ipadaan las Ginoo ang silot alang kanila. Nga sa makasepanan og dautan, mao na no ilang gihagop dili ang mayang balita o ang tagad og tawag sa Ginoo nga kitang tanan muduol kaniya aron ta maluwas. Silot to sa sala nila. Dili to panalangin. Katong gipadaas Ginoo nga madaotang balaod nga ilang gidawat, kastigo sa Ginoo aron pagpaila nga sila samtang nangaligo sa lapok sa kadautan, ang maong lapok gipunan pagyod og mga uwan sa mga mananap nga gagmay nga mukutkot sa ilang lawas. Silo to. Nya atong tagdon si John Porca pag-usap. Salamat, Bradsok. O mayong gabi pagbalik diha sa Saudin Liti, ay daghan din nagsunod ani sa Saudin Liti, sa mga simbahan diha. Parokya, so mawalagi sa akong gainguna kung imbitar mo na mo din sa Cebu, na CFD Cebu. So may mo rang i-address Joy RF dinhi, pwede po sa ako so mahimo ra kaya mo rang i-coordinate dinhi. Kay matud pa sa pare nga daghan ng mga laing tinuuhan diha. Sige, kanang kinahanglan jud tao kasayuran na lang na sayop ginang maingon ta nga mununot ta sila ha. Kung dili kay na may mga tao nga maingon ra apsagdil na sila. Di na ito inyong pasagdan, kundi ang atong simbahan, atong labanan, pinagis doktrina o biblikal. Ako mauta na, Bradsok, din sa
Genesis 2:3 nga usa man ni kahubad sa librong Katoliko. Unya Monsignor man Monsignor Yap nag-ingon man dinhi nga ikapitong adlaw Sabado. Midapig ni namo nga mga Sabadista. Nya ngano mo magsupak-supak mo Katoliko nga iya man ning libro, iya man ning Biblia ang gihubad nining Genesis 2:3. Unsa may itong katinawan ni Brad Sok? Ang atong katinawan mo nga wa kay masabti ang termino kanang ikapito ka adlaw Sabado. Ang sabot na ikapito ka adlaw igpapahulay. Kay kanang Sabado kinat sila ang kahulugan na igpapahulay. Mao na nga sa International Dictionary nagingon in Judea there are 3 Sabbats. Doon ito ka Sabado igpapahulay. Alang sa mga Hudiyo ang ilang Sabat igpapahulay Friday. O alang sa mga alang sa mga Hudiyo Saturday. Alang sa Islam Friday. O alang sa mga Kristiyanos nga mga Katoliko Sunday. Mo nang 3 Sabbats, 3 ka igpapahulay. So ang kahulugan din ng Sabadong gisgutan diha igpapahulay. Ang ikapito ka adlaw igpapahulay. Pero niyan itong panahon sa creation, nga nagbuhat ang Ginoo sa tanang butang sa unong ka adlaw, ikapito may pahulay siya, wa pa may kalendaryo. So, dili ta kaingon nga Saturday to. Gigahin lang itong igpapahulay, pero dili Saturday. Kay sa diha nga niabot na sa panahon ni Abraham, panahon sa mga nag-unagyod nga mga patriarka, wa pa man sila hisgutan nga Saturday igpapahulay. Wa kay maghisgot og igpapahulay. Pasabot nga Ginoo naghatag kanila kahigayunan sa paggahin sa unong kaadlaw para sa pagtrabaho, unya ikapito gikas pagtrabaho, mo gahin sila sa pagsimba ngadto sa ilang templo o sinaguga. Si Moises na mo'y naa sa 2 Kronikas 8:13 nga si Moises mo'y nagpili unsang adlaw ang igpapahulay nga gipili Saturday na nga mo na nganlan nato og igpapahulay unong kaadlaw gikan sa unang adlaw ang igpapahulay ginganlan nag Saturday ka Moises na. Pero daghang kay mga sugo ug balaod ni Moises nga makabuktot ug way nakatuman. Nana sa San Mateo 24:3-4 ang mga balaod nga gihatag makabuktot ug walay nakatuman. Labi na sa igpapahulay. Na sa Exodus 31:35 mingon ang Dios bisag unsa ngayong pagabuhaton sa adlawng igpapahulay pagapatsyon kamo. So ay buhat nga paghimuon sa adlawng igpapahulay kon gitudlo na nga ni Moises mao nang Saturday o way nakatuman. Diya sa Nehemias 13:18-19 nagingon ang Dios nga bisan ang inyong katigulangan way nakatuman sa igpapahulay. Tungod sa kabug-at nini diya sa katawo nga gigutom, namunit og kahoy, giguyod sa mga Hudiyo o paggawa sa Wall of Jerusalem, gitabangag bato hangtod namatay. Unsa mo gisa niya? Namunit og kahoy nga laya kay mag-isugnot sa iyang gihikay nga pagkaon. Sa ato pa, grabe, bangis kayong balaura. Muna nga, ningon na ng Ginoo, nga pahunungon ko na. Oseas 2:11, ang inyong mga igpapahulay, akong pahunungon. So, unsa nang mga igpapahulay sa mga Hudiyo, gitagal, mao ang adlaw nga Saturday. Nga labihan kabug-at way nakatuman. Pahunungon ko na. Yaon sa may gisulti sa Diyos, nga musulti kay kung pahunungon, hunong na, dili kay padayonon. O nga naman nga uban, nga ilang mang padayonon pagpahulay, pagbatunog papahulay nga Saturday, nga gipahunong man as Ginoo, Oseas 2:11. Diya sa Isaias 24:14, mingon ng Diyos, ang akong gitinguha, kinahanglan tumanon. Ang akong gitinguha, ako nang himuon. Sa paingon niyang pahunungon ginang Saturday ng papahulay. Og si Jesus, biktima sa kabug-at o kaistikto sa mga malaod. Nga sa sinaguga, kapilya nila nga doon pagsimba, miadto si Jesus aron pagwali, doon ay tao nga nag-wild. Ngano kay giyawaan. Nagbulintong-bulintong ang mata, siga kayo nagbuwa ang baba, nagahandlok ang mga tao. Og isa ni Jesus niya kamot, pahawa,
Satanas. Naulian ang maong batanon. Nalipay ang mga ginikanan, pero gikasab-an si Jesus sa pangulo sa sinagoga. Kining imong gibuhat, magtutudlo, lapas ug supak sa balaod, nga dili magbuhat sa adlang papahulay. Si Jesus mitubag, kung ang inyong baka mahug sa lugot sa adlawng Sabado, dili ba inyo manang bitaron aron nga dili malumos sa nagbiaw ditong tubig? Dili ba higtan yung kahoy aron inyong bitaron aron magawas? Mao sad ako, kining maong tao gigapos ni Satanas, o ako ang gilugti ang gapos ni Satanas aron siya maluwas. Dili dautan ang paghimog maayo sig papahulay. Kaduha dunay babaeng may sakit nga grabe kayo, giayo gyapon niya sa adlawng Sabado. Lain na sang ligwat sa mga pagpasipala ug paghulga nga ilang gilista ang crimes or sins committed against the holy day, Saturday. Unya, ang mga apostoles, gipanggutom sad, mitadlat sad sa kaumahan, namunit sila dito, nangutlo dito uhay, ilang gilubo silang kamot, o gikaon nila ang liso ni ini, kay gigutom sila. Kalapas sad ang mga apostoles. Unya, doon ay sa kabatanon nga nasakit og kanang pagkabakol gikan pas pagkabata. 35 na edad, bakul lang gihapon. Sabado to, mingon si Jesus, unsa may buot nimong buhaton ako, nga imong gitinguha, og mingon ang batanon, nga mamaayo ako. Og mingon si Jesus, tindog, mamayon ang imong sakit, kung nitindog na kalakaw tuman nga kalipay. Suko kay mga Hudiyo, suko kay mga Sabadista nga mga Hudiyo, sa tinuang Hudaismo, ilang gitumbok si Kristo, nga dili ni tinuod, nga propita. Labi nang dili tinuod, nga redentor kung manunubos, kay usa ka violator of the law of Moses. The holy law of Moses is violated. Muna si Jesus mingon, wa ba mo mahibaw? Ngunsa man, bisan karong adlaw ang akong amahan nagbuhat, ning adlaw nga Sabado. O ako sa nagbuhat, ning adlaw nga Sabado. So, ang Diyos Amahan, ug si Kristo, dili Sabadista, kay nagbuhat man sila, gidili man pagbuhat, pisagod sa. O mingon si Jesus, wa ba mo mahibaw, nga ang tanang nakita nako sa kong amahan, akong gibuhat, ug mahimo nako. Niyon si Jesus, kung ang akong amahan makabanhog patay, ako makahatag og kinabuhing walay katapusan, niadtong akong buot hatagan og kinabuhing walay katapusan. Suko kay mga Hudiyo, mingon sila, usa ka impostor. Matud pa nila. O ningon si Kristo, ako, nagahimo lang, gisugo ka na ko samahan. O ang mga Hudiyo, mingon nga, nagpakigtupong ka sa Diyos. You claim equality with God. Nagigtupong ka sa Diyos. O mingos Kristos sa mga Hudiyo nga nakikontra kaniya. Ang tanan nga akong gihimo, maong nakita nako nga gihimo samahan. So, lisod kayo ang mga giatubang ni Kristo. Muna San Pablo sa Hebreanon 4:8, kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na magisgot og laing adlaw. Lain ang adlaw, dili ng Sabado, kay pahunungon man ang Sabado. Di man bakakon ng Ginoo. Sa Oseas 2:11, mingon ang Diyos, si Yahweh, akong pahunungon ang mga Sabado kung ikpapahulay. So, pahunong si Ginoo. Unya, nagisgot na maglaing adlaw. Sa mga adlaw, nasa Leviticus 23:19, nangingon ang kasulatan, nangingon ang Ginoo, ang labing dako og solemne nga igpapahulay, nga pagka himuon ug ang mga tao magtigom sa pagsimba, ang labing dako sa tanang igpapahulay, mao ang unang adlaw. So kung ang ikapitong adlaw semana mong Sabado, ang unang adlaw mong Domingo. O anong Domingo man?
kay nabanhaw si Jesus adlong Domingo. Nasa San Mateo 28:1 nga nisidlak na. Kay talitapos naman ang unang igpapahulay, nisidlak na sa unang adlaw ang lain nga igpapahulay. So, unsa may nag-una nga igpapahulay ang gipahunong Saturday. Nya unsa ning mi sulbong gikan sa sidlakan nga bag-ong igpapahulay unang adlaw sa semana mo na Domingo. Mo nang sa San Juan kapitulo 20 bersikulo 16 ngadto sa 20 gingon nga matag adlaw nga Domingo ang Ginoo miipon sa mga apostoles sa ilang pagsimba o kada Domingo kuyog na siya, kauban na siya sa mga apostoles sa lugar o balayng dako nga gitapukan sa mga taong mituo ni Kristo og Domingo na ang ilang giila nga ilang balaan nga adlaw. Ngano? Kay sa 1 Pedro 1:3 ang paggabanaw ni Kristo naghatag kanato og bag-ong kinabuhi. Ang pagkabanaw ni Kristo naghatag kanato og paglaom nga dili na matarog. Sa adlaw, pagkabanaw ni Kristo mo na Domingo. Mo na nga ang adlawng Domingo mo gipuli sa adlawng Sabado nga gipahunong og nadiha ako sa Espiritu sa unang adlaw. Og luyo kanako nakadungog ako og tingog strumpita unang adlaw. Nanas pinadayag 1 bersikulo 10 nga nagasimba ako nining adlaw. Sa Dios gisimba nako. Sa adlaw unang adlaw. Sa unang adlaw Domingo. Mo na Domingo na ang katiguman o giila nga gipulis sa Sabadong gipahunong na. Kay ang Domingo mao ang adlaw sa atong kaluwasan, adlaw sa kadaugan ni Kristo batok sa sala. Mao to ang atong tubag sa may pangutan atong pinahon si Dennis Abarquez. Daghang salamat Balsog og daghang salamat sa tanan nagsunod sa tuang programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Also greetings nako sa Catholic Charismatic Renewal sa Our Lady of Consolation Parish sa Laray. Maayong gabi kaninyong tanan. Balsog, akong pangutana Balsog about sa relihiyon nga Islam. Nga ilang gikumpara Balsog ang Islam ug ang Christian Catholic nga matud pa sa mga Muslim nga ang tinuod gyud nga relihiyon mao ang Islam, ang pagsimba ngadto sa labing hataas nga si Allah, nga mao ang giila nila nga Dios. Ako pangutana Barsok, kining Allah Barsok nga giilang Dios sa Islam, parihara ba ni ang pag-ila nato ngadto sa Dios nga si Yahweh, ang Amahan? Kay matud pa sa Muslim Barsok, ang tinuod gyud nga relihiyon nga atong sakupan mao ang Islam og dili kining Catholic Christian. Palihog og patin-awan ni Barsok. Sa Quran Kapitulo 5, versikulo 3, may ingon si Allah, ang Diyos nila, nga, I have given you the perfected religion, Islam. I have given you the perfected religion, Islam. Any person who searches another religion to be saved, except joining Islam, he will be condemned. Nga sabi ni siya pa nga, ningon si Allah nga, gihatag ko ninyo ang gihingpit nga relihiyon mo ng Islam. Kung na mga tao nga magpangita, magsuroy pagpangita, ug pundok nga makaluwas niya, dili siya maluwas. Gawas kun siya mo, pasakop sa Islam. Mao na ang gisulti ni sa libro nga Quran. Niya, hinoon, ilasang gipakapinan, nga naa sa kining Quran, Kapitulo 2, versikulo 32-36. Ang mga Hudiyo, Judaism, o mga Kristiyanos, kung sila magpabilin sa pagtuo o pagsunod ni Allah, sila usab maluwas. So, wa sila mingon nga, absolutamente nga, huwag yung maluwas gawas sa Islam. Pero ang pangutana ni mo, akong tubagon, Dennis, nga, maora ba ning Diyos nga itong gituan nga si Yahweh o sa ila nga si Allah. Ang saysay sa Quran o saysay sa Biblia managlahi. Nga naman kay si Allah matod pa sa ilang doktrina sa Quran, gisalikway ng pagtudlo nga siya mo'y amahan nga si Kristo iyang anak. Wa ko'y anak. I am Allah, the beginning and the end. But I never have had
ini son. Wa ko'y anak. Pero sa Iglesia Katolika ato mang mabasa sa San Mateo 3:11 nga to sa 16. Nga si Jesus gimunyaga ni Juan Bautista. Ngunya ni tungtong ang Espiritu Santo sama sa salampati sa ulo ni Kristo. Og nadungog gikas sa langit. Ang tingog samahan nga mo si Yahweh, kini si Jesus ang akong anak, akong pinangga. Paminaw kamo kaniya siya mga pulong, kaya ako nakapahimuot kaniya. Kini si Jesus ang akong anak. So, si Yahweh ang Diyos samahan, itugan nga si Jesus, iyang anak. Gihimugso niya si Kristo sukad sa walay sinugdan ug walay katapusan. Wa man ay matris ang amahan. Di man na siya babae. Samot pasabot sa gahom sa Dios amahan. Nagsugod si Kristo sa pagkatao sukad sa walay sinugdan. This is a very difficult statement. Nagsugod si Kristo siyang pagtungha sa walay sinugdan. Naisugod pero way sinugdanan. Kay si Jesus gihimugso sa eternidad. Sa nang eternidad, walay sinugdanan ug walay katapusan. Ang amahan is also eternal, way sinugdan ug way katapusan. Ang anak usab eternal, way sinugdan ug way katapusan. Ang Espiritu Santo eternal, way say sinugdan ug way katapusan. Sa Fundamentals of Catholic Dogma page 36, unsa may eternal, kahimtang sa pagkaway sinugdanan ug way katapusan. Busa ang amahan, ang anak, Espiritu Santo, walay kamatayon. Kay wa man sila sinugdan ug walay katapusan. Kay kung dunay katapusan si Kristo, aw dili na siya eternal. Kay eternal means has no beginning and no end. So, mao na ang kalainan. Nga ang Dios nga nagpaila nato nga mo si Yahweh, gihimugso niya ang iyang anak nga si Jesus sukad sa walay sinugdan. Way naguna kanila. Wa maguna ang amahan, wa mauhi ang anak. Wasan mauhi ang anak, wasan maguna ang amahan. Pareha sila nagsugod sa walay sinugdanan ug walay katapusan. Mao na ang dakong kalainan. Unya, aron ta maluwas, matud pa sa Quran, man cannot be saved without an aid or help. Ang tao di gyud maluwas kung dili siya matabangan. Mao na sa atong Biblia, gitabangan ta ni Jesus sa atong kaluwasan. Kay kita nga sa 1 Juan 5:19, ulipon siya ang kalibutan. Gilugti ni Kristo ang gapos og nahimot ang gawas nun. Og kita, mingon si Jesus, kadtong nagatuo kanako, dili na mahukman sa silot. Aduna siya kinabuhing walay katapusan. Pero kadtong dili mo tuo kanako, pagahukman siya sa silot. Sumpayan ni Jesus nga ang inyong pagtuo nga walay buhat dili makaluwas. Ang pagtuo ubanan gyud sa pagtuman sa mga sugo sa Dios. Asa mabasa naa sa San Mateo 19:17. Nga mingon si Jesus niyatong datong ulitaw. Kung gusto kang maluwas, tumana ang mga sugo. Mao na nga atong tinuhuan nagtudlo sa eksakto. Pagtuo ni Jesucristo sa Amahan, Anak, Espiritu Santo, unya pagtuman sa mga sugo sa Dios, pagbuhat og maayo, ug kini makaluwas nato. So, ang Quran, lahi sa balang kasulatan. Busa, mo na nga, makaingon ta, nga kung atong tandion si Allah o si Yahweh ang Diyos, nag-ingon ng uban maoro man eh. Pero kung atong tandion, lahi gyud. Lahi si Yahweh o lahi si Jesus, lahi si Espiritu Santo sa doktrina may tungod ni Allah. So, muna ito ikatubag sa pangutana. Nya, atong paminawon si Brad Rudy Racasa. Salamat, Pag-usa Bradsok. Musbon ko, may gabi ka natong tanan. Labi na gyud sa Carbon Market, Barangay Ermita. Nila ni Flore Abanto, Winnie Miro, og ni Genesis and Veronica Racasa. Maayong pagpaminaw ka natong tanan. Karon Bradsok, aritos kasulatan sa Isaiah 10, tudling 16. The Lord Almighty is going to send disease to punish those who are now well paid. Busa, ang Ginoo nga labing gamhanan, magpadalag sakit, aron pagsilot sa mga maayog lawas. Isaiah 10:16, ang Ginoo magpadalag sakit. Sirach 38:9, sa mayang balita, Biblia na kanayon,
My child, when you get sick, don't ignore it. Pray to the Lord, and He will make you well. Anak, kung masakit ikaw, ayaw kini pasagdi, pagampo sa Ginoo ug ayuhon kaniya. Sirak 38:9, magampo ka sa Ginoo kung masakit ka, ayuhon sa Ginoo. Sa Tobit 4:17, sa mayong balita, Biblia na kanayon, when one of God's faithful people has died, prepare food for the family. But never do this when someone evil dies. Tobit 4:17 na kanayon, kung ang usa sa magtutuo sa Dios mamatay, hikayig pagkaon ang yang balay. Apan ayaw gayud pagbuhat nini kung ang mamatay daotang tao. Tobit 4:17, kung mamatay gani daotang tao ayaw hikaye. Kung mamatay maayog tao hikaye. Matud pas sa Tobit 4:17. Akong pangutana ani Bradsok, ngano man gyud Bradsok nga di man pahikayan katong daotang tao? Nga wa man sa ko kadungog nga naay tao nga dautan nga namatay kargado gyud maayo man gyud ni kamatay paliw ko no kung patin-aw ani Bradsok. Salamat, Brother Rudy Racasa. Ang unang punto nga ang Diyos nagpadag sakit alang niya itong may glawas. Pero sa Sirak 38:9, kung masakit ka, dangup sa doktor. Kayang doktor tambal ako sa nagkapubuton. So, para sakit sa mga may glawas. Lipay tato nga Ginoo nga may glawas, di lang tagagsakit. Naman na sa Jeremias Kapitulo 29, versikulo 17. Nga kung magkadaghana, magkauswag na ang gidaghanon sa sala sa tao, magpadakog sakit. So katong may glawas nga nasakit, silo to. Kay kanang tawhana, wa na mo alagad sa Ginoo, talikod na sa Ginoo. Gawas kung pagkabuto sa Ginoo, hatagan tag sakit, aron mamatay, kay wa may taong di mamatay. Yang sunod ni mong punto, Brother Rudy, Tobit 4:17. Nga kung nunay taong mamatay nga siya o sa kabuutan, paghikay og pagkaon para sa iyang pamilya o sa mga bisita ng mga mayo. Pero kung sa katao dautan, ayaw hikay. Mo na nga pungutan na doon na day favoritism ng Ginoo. Ang tubag niya na mao nga usa ka pagdasig sa mga lumulupyo, daminas mga parinte nga tuas layo magpuyo sa bukid mulugsong niya pagabot dito kay iglulubong na ang haya maghikay gyud pagkaon di lang kay kadto mga parinting nangabot nga igutom tungod sa kataas sa kilometros nga ilang gilaktan matabalan nga gutom niya ang mga nagbangutan nga mga sakos pamilya way kaon-kaon tungod sa kaguol pero pagkano na kay hapit naman ilubong ang haya. So mo na ang rasyonale. O kadtong mga tao nga mga dautan, dili maghikay, dili hikayan. Sa to pakining tawhana nga ilubong, juter kay manguyog. Wa may kaon. Mo na nga dunay pena, das pa dunay pasabot nga kanang tawhana o daghang kay nanguyog. Yun na, buutan mo na. Pero kining batawanan namatayin, nadados mintiryo, juter kay tao, amal dito mo ko na, garbuso kay na, daw kay na, hakog kay na, mana nga mahibawaan sa mga tao. May gyud ang magbinutan kay dagang manguyog. Niya pakanon pag yun. Mao kadtong atong tubag sa may pangutanan ni Brother Rudy Racasa. Napaysa. So, dang salamat Brad Chok, maayong gabi sa nagsunod na to, labi na sa mabulo nga sila si Monsignor Alcasarin o si Nulinggo, labi na kung masilingan da sa Arcolina Bindor sa Haiko, Mabulo. Salamat na yung gabi sa inyong pagpaminaw. Kini akong pangutan na Brad Chok, nag-ingon man na luwas nami tungod sa pagdaig na mos Ginoo sa 1 Korinto 4:5 nya buhat 4:12 nga igo na ang ngalan ni Jesus. So luwas nami nya ngano mong ang galisod-lisod mamuniana. Unsa may tinuuran ni Brad Chok kaning puong luwas nami? Kanang puong luwas nami.
ato nang gi-distinguish nganis kalibutan. Kung ang usa ka tawo nga makasasala gyud kayo, nihunong na pagpakasa, nagtuman na sa sugo sa Dios, nagbuhat og maayo. Kining tawhan na bisag buhi pa, doon na siya kaluwasan, nga nagkahimtang nga kaluwasan. Pero ang katumanan nga kaluwasan, mao na nang mabasa na to sa Pinadayag 21:1-3 nga hatagan na ta og bag-ong kinabuhi, bagong lawas. Munya, di na ta mamatay, di na ta makasa, di na ta malingda sa bisan unsang mga tentasyon. Kay paturatoy naman ta sa pagtuman sa hukom sa Ginoo nga maluwas. Kana mo nang ikaduhang matang sa kaluwasan. Kaluwasan nga katumanan. Pero kanang kaluwasan nga kahimtang pa, mahimo mo nang mahulog di na maluwas. Asa mabasa? Judas Tadeo, dili Iscariote. Nga dihay mga taong giluwas sa Dios, pero gilaglag niya kay ni hunong man sa pag-alagad o pagtuo kaniya. Mose, naluwason ta, pero gilaglag hinoon. Igsoon hiyabtan tas panahon, salamat kayo itong makauban. Sila si Rode Racasa, Mado Kino, Dennis Abarquez, June Purka, o kining inyong ubos nga alagad, Bradsok Fernandez. Pasalamat sa inyong pagduyog kanamo. Niya atong pasalamat sa atong technician, si Julius Kaputulan. Niya si Dudong Lape, nga atong manager, si Father Philmar Phil, sa kabatanon nga pare, madasigon siyang pag-alagad. Isip nagduma sa Radyo Fuerza, DYRF, o sa SVD, Divine Word, Society of Divine Word, mga pare, mga brothers nga nag-alagad sa katawhan sa Diyos sa lanang dapit sa kalibutan sa ilang pagmisyon. Kinigin yung alagad, Bradsok Fernandez, salamat sa inyong pagkikuban kanamo.